Ayaw dad-a ang imong pangasaw-unon sa dapit nga hilan, Rodel. Ma, gusto lang namong subayon ang sapa sa banlot. Ayaw siya pasubaya sa sapa sa banlot. Kay maghatod lang kinikang Sabrina sa kaalautan. Ma, mahimo bang di ni mo hadlokon si Sabrina? Nahibaw ka gyud nga wa ko manghadlok niya, Rodel. Gusto lang ako siya nipinsahan sa posibleng mahitabo niya. Wa ka mahadlok nga mawagtang ang imong ikaduhang pangasaw-unon di kanimo. Why daw tang mahitabo ni Sabrina, ma? Di na ko gusto o di na ko musugot nga mawa pa siya nako. Kung mao ka na, ayaw ipanimpad ang kinabuhi sa imong pangasaw-unon, Rodel. Gusto na kong makakita sa akong apo. Gusto ko nga dunay hilak sa bata nga maglanog-lanog di ining dapita. Matuman ka ng imong pangandoy, ma. Mao nga paniguro. Kung mahimo, ayaw nagpagawasa dinhi sa bahay ka na si Sabrina. Oh, ma. Unsa? Dili mo sugot ang imong mama nga moadto ta sa busay? Oh, dili. Busa, dili na nato siya supakon. Pero Rodel, gusto ko nga makakita kung tinuod pa nga dunay busay. Sabrina, ako ang tuhui. Way busay ka nang ibabaw sa sapa sa banlot. Nahibaw ka na sa kahimtang sa akong inahan. Doon na siya problema sa panghuna-huna, Sabrina. Sige. Di man ka mahimo nga motunog dito dapita. Aw, way problema. Sige. Di na lang ko mamugos. Salamat. Pero Rodel, dili mahimo nga anhita mo puyo din niya. Mas gusto ko sa syudad. Ato lang unya ng sabutan. Sige. Dinhi ka una. Kung musuroy ka sa lungsod, pauban ay alalisa. Sige. Maayo noon. Kaya doon ako'y gustong paliton sa lungsod. Kinsa na? Ako, ma. Sod, Rodel. May tuyo ka? Yan ang pinalit kong tambal para ni mama. Wala ko'y sakit. Wala ko ba kinahanglan ang mga tambala, Rodel? Ma, ayaw kalimot sa gisulti sa imong doktor. Kinahanglan mo inom ka kanunay sa imong tambal. Aron di ka malimot. Huwag man ko malimot. Yun na. Hay naman si Sabrina. Akong gipasuroy sa lungsod. Aron masuhito siya ning dapita. Tuod. May plano na ko para ni Rodel. Unsa man na, ma? Uman sa inyong kasal, ang bahay na sunog nato sa una, mo ipabaruga pagbalik. Ma, naog daw na ni. Di na kinimayang pabarugan og laing bahay. Magtugod na lang bidinhi sa dool. Apan makaayo sa trabaho sa imong asawa. Magsusuwat siya, di ba? Aw. Oo. Pero nagplano mi nga adto gid mamuyo sa syudad, ma. O amo kang iuban dito. O magunsa man ko sa syudad. Ni amang ko dinhi magpuyo. Nganon dadon man ko ninyo og syudad nga dili man ko mabuhi dito. Mas makaayo nimo ang syudad, ma. Tungod kay doon ni ospital. Wa na lagi ko'y sakit. Naunsa man ka. Nahinumdumang gani ko nga kaslunon ka ug dili si Adela ang imong pangasawon karon. Magsulti ng tag-usab ana, ma. Sige na. Idong na og tambal. Hala, uy, kalabas sa mga tanon dini. O ang mga putas sa doon, barato kayo. Daghan magud ang mag-uuma dinhi, Ma'am Sabrina. Hinala sa kanang, ma'am. Sabrina na lang lagi. Oh. Sabrina, magdali tag pamalit kay aron dili ta mangitngitan sa dan. Okay, sige. Mamaulit na lang ta. Sige.
Maayo pag nagpahatod na lang tas tricycle da. Mas ganahan ko nga maglakaw, Annalisa. Nagmahay hinuon ko da. Unsa may mong gimahayan? Nagmahay ko nga nang laktod ta. Mula bang nahinuon ta sa sapa. Asa na paingon ka ng dana? Paingon na sa ibabaw sa sapa sa banlot. Naagid ay busay diha, no? Oo. Kung mauna, nagsulti sa tinuod si Tita Mercy nga dunay busay diha. Ha? Dali, tanaw na to ang busay. Dali! Sabrina! Sabrina, ayaw! Ayaw pa doon diha! Sabrina! Amen. May busay gid ay diha. Pero anong niingon man si Rodel nga may busay diha? Makalibog sa diusahay si Rodel da. Sabrina! Sabrina! Namahalik ka ta sa agi. Dili mahimo nga ngit-ngit ta mo labang sa saba sa banlot. Kadiyot lang. Mutanaw lang ko po sa busay. Unsa rong ginanaa sa tubig? Mauna karon ang busay, no? Oo, maula ka ron. Pero dili na lang ta malubsong sa ubos. Titip ka yung agianan paingon sa busay, Sabrina. Kuya, kung maligid ka, gawas pa. Magabian na gid ako nulugsong pata. Maluoy in taon pa. Ako gimakasaba ni Sir Rodel. Sorry. Sige. Mamalik lang tas agi. Pero kailangan masaad ka na ako, ha? Ha? Musaad sa unsa? Nga imo kong upanan din sa umaabot ng mga adlaw. Wa ni problema. Ubanante ka. Pero Sabrina, dali na in taon. Kinahanglan makalabang ta sa sapa sa banlot. Nga dili pa mo tikyop ang kangit-ngit. Mauning kinabuhi is pobre. Pulos bugat ang trabahoon. Papabalik si Sabrina o Annalisa, kating? Wa pa man, sir. Kapit na mong ngit-ngit. Unya, wapagod sila. Kanong nadugay man sila sa lungsod? Dagat tingali gipalit, sir. Ikaw na. Asam ka, Sir Rodel? Sugaton ako sila og sakinan. Hain sa kahan sila. Pagkaya-ya na tao ni Annalisa. Hala, uy. Ngiyog na gid ang sapa sa ubos. Nga matlog man ka. Nga bahay naman ni Rodel ang nasa ibabaw, ana. Kuan lang. Annalisa, ano may yun man ka? Di pa himangnuan na magkuko ni Manikad nga dili na mo tunob ani sa paa. Unsa? Ayaw ka hatlok, Annalisa. Di mga kumutuukod anang mga multo-multo. Tinuod ka, Sabrina? Ulat eh. Pero, bago pa magod si Manikad, nga nakakita akong tao diha sa sapa. Unsa? Kung makakita na siya og tao, multo na di ay na. Basin tao lang dyan ko. Tinuod nga tao. Hilan man ko ng sa paa. Wa magani mo agi din ha, bisag mga silingan. Ay, Nana na ay napagkisot og makahatlok nimo. Dali na. Sabrina! Sabrina, harap ako! Sabrina! And ayan guys, sandungan ninyo no ang daghong sa sapa part 7 ug ang niagi guys no atong nasayran nga dayon jud ang kasal guys no. O gani grabe na ang ilang preparation, nag-prepare na sila guys no og invitation letter. Pero unsa mo tong nakita sa invitation letter guys nga na may pangalan no, nga wala gi-invite pero na-appeal ug nakalimot ko kinsay pangalan. Ug matud pa ni kuan guys ni Rodel, si kuan para to no, iya pala tong uyab guys sa una nga
nga giinjan siya no atol mismo sa adlaw sa ilahang kasal. Og supposed to be minyo na palatana ni si Rodel guys no. Kung wala gito ang hitabo no, giinjan siya. Og unsa magay nahitabo sa babae guys? Nagduda ko guys ba nga katong babae nga gilistan niya no, kay kung si pangalan murag patay nagguro to ug mauguro nino ang nagkondinar diri. Murag I think na igibuhat guro nga daotan ni sila Mercy guys ug si Kuan. I think lang naman no. Og murag nagkondinar lagi to siya. Murag siya ni guys ang nagmulto. So what do you think guys? Siya gaha to or dili? Munang abang-abang lang ta guys no sa subunod pang mga sumpay. Saan naman akong samad guys? Ay mabangag naman. Samad pinaakan guys sa ilaga. Kasti-testing na ba mo guys nga gipaak mo sa ilaga? So padayon ta guys sa istorya no sa drama. Sa tong nga drama guys. Daghong sa sapa. 45! Dako na mo kung mahimo. Ayaw nagpagawa sa dinhi sa bahay nga na si Sabrina. Uy, grabe rapod kay strikta yang mama guys na. Di na pagawason si Sabrina sa gawas sa ilahang balay. Lagi kay napod bay mga tinuhuan guys no nang katigulangan nga pag kaslo na ang isa ka tao. Prone kono ni sa mga kuano disgrasya. Ug mauguro to hinungdan nung gikuan gibawalan si Sabrina guys. Pero over apod kayo ay kung dili pagawson sa balay. Over ra kaayo. Pagawson sa balay pero dili palakod sa layo. No, like sa lungsod or bisan asa. Samot pa no kung magkutsi ni guys o magmotor kayo. Prone sa accident. O kung dili pagawson sa ilang balay murag sobra pud kaayo. Grabe ka over. Busa, dili na ako siya sa bakong. Pero Rodel, gusto ko nga makakita kung tinuod pa nga dunay busay. Sabrina, ako ang tuhugi. Kini nga laki guys no kay bag-o ni siya nga artista diri sa radyo guys, DYHP. O kinsa gay pangalan ani no. May baw-an ra nato na guys no pag natapos na ni siya. Kay ilang man ang isulti natin sa mga nagdala. So padayon ta. Klaro pa ba ko diha guys? Sa sapa sa banlot. Mahibaw ka na sa kahintang sa akong inahan. Doon na si problema sa panghuna-huna sa Sabrina. Sige. Di man ka mahimo nga mutungod dito Lapita. May problema. Sige. Di na lang ko mamugos. Salamat. Pero Rodel, dili mahimo nga anhit ang mupuyo din niya. Mas gusto ko sa syudad. Ato lang niya ng sabutan. Sige. Abi na ko ganan si Sabrina diha guys kay matud pa siyang mama usam kuno siya ka writer, manunulat. Di ba pag writer ka ni jud nimo no ang peaceful nga lugar. Pero nganong nausab man ang hunahuna ni Sabrina no, nga dili naman siya ganahan sa ilang lugar guys. Adto naman siya magpasyudad no siya. Hindi ka una. Kung musuroy ka sa lungsod,
Mao ba na alalisa? Sige, maayo noon. Kayo na ko'y gustong paliton sa lungsod. Kinsa na? Ako ma. Sod, Rodel. May tuyo ka? Yan ang galit kong tambal para ni mama. Wala ko'y sakit. Wala ko ba kinahanglan ang mga tambala, Rodel? Ma, ayaw kalimot sa gisulti sa imong doktor. Kinahanglan mo yun ang taganunay sa imong tambal. Aron di ka malimot. Huwag ko malimot. Ano naman, kuan din na siya. Nagka-Alzheimer's disease na goro ni si kuan guys, yung mama. Pero atong madunggan di pa man kayo tiguwang siya, no? Pero lagi, wala ko na siya nalimot. Yun na. Hay naman si Sabrina. Akong gipasuroy sa lungsod aron masulito siya ning kapita. Tuod. May plano na ko para ni Rodel. Unsa man na ma? Uman sa inyong kasal, ang bahay na sunog na to sa una, mo ipaparuga pagbalik. Ma, naog daw na ni. Di na kinimayang pabarugan og laing bahay. Magtukod na lang din sa doon. Apan makaayo sa trabaho sa inyong asawa. Magsusuwat siya, di ba? Oo. Pero, nagplano mi nga, artugid mamuyo sa syudad ma. O, amo kang iuban dito. O magunsa man ko sa syudad. Nasyak ang iyang mama guys. Nganong iuban pamangkod kung malipayon siya sa ilahang lugar karon dito na lang siya or basin og mora po na yung maghatag nilag kagubot guys, no? In my own opinion lang naman. So mag-check ta guys sa inyong mga comment sa gahapon ng upload. Og aduna ni 126 views. Og atong i-check ang comment. Shout out and greetings to you, Dads Vasquez. Thanks Sir Dodong og Radio Vlog sa daghong sa sapat. Episode 6. God bless us all. Salamat Dads Vasquez, no, sa inyong walang sawang pagpaminaw sa atong channel. So I think that's all for today guys. Monoton no kay mag-edit pa ta. Thank you so much. Thanks RMN and more power.